Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, libat. Dili ka libat sa kung tanaw, Layla. Unsa? Kung natagal lang ko ng higayon nga, ipakita ni mo. Kung unsa ko ng pangga, di ka magmahay, Layla. Please. Sugtan ako. Usa ka buwan lang. Ha? Usa ka buwan? Oo. Mag-uyab tag usa ka buwan. Kung makauyon ko, padayon ta. Pero kung dili, break na yun ta. Ha? Uy, kalahain ko na ng pagkauyaba. Nangayon ramang kagigayon ako nga makapakita ka kung unsaon ko nimos pagpangga. Idi, hatagan ta ka usa ka buwan aron panggaon ko. Uy, usa na ka buwan? O lagi. Pero maghibot tag sabot nga. Pwede ta masabot pag renewal. Kung gusto pa ka nga magpadayon ta sa tong testing uyab. Mo ba? Na-renewal? Mura din nagpunsyap. Sige, sugot ko anang adil. Da lagi. Ikasinabot yung kanako ay bimbuay. Oh. Bright sa jug ka. Kon mi lang good. Gusto lang sa kumusuway og uyab-uyab ba pero kon man good kanang mahadlok buya ko. Oh, sige, ma'am ka na imong gusto. Testing ka kaguyab. O lagi. Aron matuman ako ang gusto ni Papa nga magminyo ko. Nya, magsugod ba ginag-uyab-uyab, diba? Oh, mao lagi. Sa ato pa dahi, mas dako na gyud kong chance nga magkapangasawa ko nimo, Layla. Uy! Chance pa imo? 80%. Oh, Pero, dagang pa ta sabutan, ha? Sa dili pa ta mag-final sa ato ang sabot. Rexon, sa babuhin ang bukton ko! Sakitan ko! Venus! Ayaw tao ko lisod-lisod ra. Uy! Wata ka kinisod-lisod, ay Rexon! Ako ka lagi tabangan sa pagsulbad sa mga problema ng Layla Libat! Mahimo ba, Venus? Dili lang na ka magbuot na ko. Kinahanglan sabton ko nimo sa akong mga buhaton karon. Ug ayaw na initi si Layla. Unsa? Mulaban ka na gina Libat, ha? Balik na sa gaana. Wa ko mulaban niya. Ako lang kagibadlong. Kaysa imong gibuhat nga pagpagkaawaw ni Layla, musamot nga dili ka makapasar kang Tito Luisito nga akong maasawa. Wala ko'y labot na Tito Luisito, oy! Total husto yung tas edad ba? Pwede naman ganito magpakasal nga dili naman ang hit sa itong mga ginikanan? Unsa? Nayabag na ka, Binos? Naunsa na magtaong ka, eh? Kadesperada na ba nimo? Hambot ba, Rexon? Pero sa wa pa maabot ka ng Layla sa mong kinabuhi. Ako ang labing secure sa itong relasyon. Pero karon, nga naa na siya o kanunay mong mag-uban tungod ni Tito Luisito na insecure na ko. Unsa? Venus, naunsa na matahong ka, uy? Layo na kay nas Layla ni mo. Og dili lagi taon mahitabong makagusto ko niya. Di ba misulti naman ko ni mo, anak? Venus, love, relax. Una-unaan na lang nga part paghihapon sa kong trabaho kana si Layla. Okay? Good. Dili lagi mahitabong mawa ko nimo. Ako na promise nimo, Venus. Basta, dili kit ka mawa na ko, Rexon. Dili lagi. Ikaw gyud ang akong pangasahuon, Venus. Unsam sad dato sa butan, ha, Layla? Uyab naman ka ta. Katunga pa.
Ha? Ay, pagod. Ang sa'yo katunga pa. Ay, 50-50 good. Kana bang murag og himat yun? Kana mo ingon ka ba nga, mabuhi, dili, mabuhi, dili. Pero kay relasyon man ni, mo ni kiingon nga, may na yun, dili, marinyo, dili, may na yun, dili. Lo, yan may katawa mo kabimbo. Tutok ra ba ay? Uy, Layla, bimbo, uy. Imo mong gunagigunitan na akong suwang. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. abi di mo, Layla. Lahit niyo ka sa awang babae nga ako nasugatan. Aw, natural nga lahi ko. Lahi ko kay libat man ko. Dili ka na ambot ko ipasabot. Lahi ka kay buutan ka. Sweet. Ug bibo. Aw, natural. Kay matod pa sa kong papasito, no? Bahalag pobre, basta buhi. Ug happy. Kanindot ka, no? Kung maasawa na ka. Ups. Ay, ikiti ko kanang kuhaasan ni mong kamot sa kung sumong big. Maraming tagkaraang salida ni. Tempa, ayaw na pag-iskot na asawa-asawa. Kay, wa pa man tamaw man sa itong kasabutan. Oh, doon naman kay kasabutan nga himo, no? Oh, lagi. Oh, sige. Unsa man kasabutan nga imong giingon ba? Una, uyabta. Oh. Pero 50-50. Ha? 50-50. Unya, kay 50-50 man, dili pwedeng mo kiss ka na ako sa lips. Unsa? Prangka-prangka mo ni ato. Unya, nagyo ka makakiss na ako sa lips. Kung opisyal na kita nga, uyab. Kana bang, makagusto na sab ko para mahimo ka na akong bana ba? Pero, Layla, part pa na sa panag-uyab ang romansya. Doon na ba panultihon nga, Sa mapanultihon na. love is useless without kisses. Mao man ay magdagog lamas good. Basta, uy, pwede rin nagwala si kiss-kiss, uy. Oh, Ay, na, uy, yan na lang ng kiss-kiss. Ayun lang ko, pwede ka mo kiss, pero ayun lang ko hagis sa lips. Laina, uy. Subay lain ba? Ganyan bang good? Naasam si kumahimong mo case ni mo. Sagtang. Oh, O di ba? Sa baga. oh, O di ba? Sa kamot. Di ba? agtang. Oo. Agtang o di. Dangas-dangas di ako gamay. Okay lagi kay lapad-lapad ra. Tapos Kiss. ako nakakahagkan. Mao man ay case sa apuhan. Laina, uy. Silain ba, uy? Laki. Awan sa man. Padayon ta o dili? Oh, padayon, uy, padayon. Aw, lagi. Pero, kuan, mahimo na kong manulti nga. Uyab tandwa. Aw, kung dili ko ni may ikauwaw. Hala, sige, panabi. As sly as a fox, as strong as an... Rexon. Ningaw na kay ko ni mo, Rexon. Noon sa man ka, uy. Muram kag bato diha. Ha? Niya na ta sa kwarto na ako din sa hotel. O niya, wala ka libuhato na ako. Kutob lang tas kiss, ani, ha? Sorry. Kuan mo, Venus. Wala ko suna-huna karon. Kuan, naghuna-huna na ako sa party karong gabi eh. Uy! Ang party! Rexon, sa ba? Relax lang, good. Noon sa man ka. Tarantar naman hinuon ka diha. Venus, kinahanglan makapangandam ng daan si Layla's party karong gabi eh. Dinilang ka ha? Ayaw gid pag-adto sa mong gichikinan ng hotel. Rexon, sa ba? Balik diri, oy! Sayo pa man! Buset! Ay, mura man hinuog nagkahanap na nga makakwarta man ini. Minyo naman ni Sir Luisito si Layla. O kung maminyo na ni, ang pana ang mukontrol siyang masunod. Apaka siya ko yung kinabuhi. Digoy. Ah. Wa ba manawag ni mo si Layla? Oo, man ma'am. Hapon na. Nagkapangandam na baka sila sa party?
Oh, klaro na kay Ma'am Teresita. Nga gi-arrange ng daan ni Sir Luisito ang tanan dito sa Panglao. Hinoon. Mausap ka ng akong nabantayan ni anang akong igsuon. Hanay kyud ang tanang plano. Pero ma'am, mahimog mangutana. Unsa ka na, Digoy? May swerte pa ka kung mapaabot ining baya? Digoy, ato na pa. Ayaw pagpakawa sa paglaom. Mulampos paghihapon tang duha sa atong mga plano kang Layla. Mayuntag na sa iyong kwarto si Layla. Ay, kagang! Uy! Uy, Panuktok sa boy? Bimbo! Ngano niya makas kwarto ni Layla? Uyab naman, mi! Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!